500 eh siding tindog dati. Una sa kay mo tabang ra koron una sa dia kay lain kay duha ta dia. 500 okay mura magday so di ba Tabang lagi koron. Dra ba? Dali rana. Dali ra gani pero tabang Andrio. Hindi ko man ano nimo ako na pod. Ayan ay lang ta. Ay kahoy di oh. Ako makay na gym, di mo na makakuan. Lari pagkuan na yung human mo. Tama. Bago akong cellphone. Pero nga po do, kay natin wala na kuan na. Tama na. Ay kahoy ba oh to na oh. Hinay mo pulpon diri oh. Oh, suro do. Hinay kita bulok oh. Okay lang trabaho ate. Sabi ana. Kinapulan man na. Ano kulang nga gitilok kanina oh. Ano ba? So ade be. Grabe, 9,999. Mag-10,000 na lang. Tama, gwapo kayo ng kamera. Magpa-picture kong Grace ron. Hangkay ko mag-picture ni Grace. Yap. I-post din ako sa Facebook. In relationship. Tay, balik ako tiya. Nasa gantuon niya ba? Asa ka ba? Balik na ko. Nasa gantuon niya. Balik. Goals. Wow. Kabalas mga tao nga. Mga kuan kaayo. Bisag kuan. Di pa may uyab. Pero noon nila uyab. Pero noon. Pagkaon. Di pa man may uyab ni Grace niya. I-post din ako. In relationship goals niya. Si Grace. Magkaingon ng tao nga. Di pa may uyab. So, mauyab na nako. Daw? Daw ba? Kuan ba yan? Hayaga yung kamera ano. Sa back. Front. Grabe. Tama yun eh. Tama yun eh. Pa-picture ko ng Grace ron. Asa kas Grace ron ha. Mingaw biya. Walay tao ilang balay tingali ba. Nilakaw tingali ang papa ba. Muduaw daw ko dito. Dutag cellphone ako eh. Asa kas Grace ha. Mingaw lagi ilang balay lagi. Asa kas Grace ha. Tuara ang tuon dahil nako. Uy Grace, nagunsa ka diha Grace. Oy, cool. Nagunsa ka diha. Dugali na nakuha kita sa imuha oy. Kabalo ka Grace, kining mga ingane nga style dili bagay na sa imuha kay tungod sa imong kagwapa di ka pwede mo gunit og yuta. Sindot kinang inana gani kay di ta manginati karong panahon na wanay arte-arte. Pero nakoy share nimo ba? Nakoy share nimo ba? Nakoy cellphone. Unsay? Cellphone? Oh, kato ganing pinakabago ra itong 12,000. Nakuha na ako eh. Nagpalit na ako ba? Noon kwartahan man ka. Ano man ron? Akong gipalit kay gusto ko makipicture sa imo ha. Gusto ka mo tanaw? Gusto ka mo tanaw? Dara oh. Oh. Gusto kong likod, dara. Da pakita daw. Oh, na unsa man day ni oh. Ay oh. Oh, tanaw. Wow, niluta oh. No. 12,000 ni. Oh, mahal man kay na. 12,000. Picture ta. Nawa oy. Picture ta. Gwapo kay ng kamera ba? Tanaw ng kamera? Gwapo kay ng kamera. Oh. Sige, ali picture ta. Ay. Ikoy, picture si mo be. Sige, picturean ti ka. Ano naman? Ito, picturean ti ka dito. Ay, hata. Ikaw na mapicturean So, ti ka. dire? Oh, diha. Asa? Saging niya sa. Dire? Bati ako dire oy. Nasan ti ka naw? Ha? Si picturean ti ka. Diwan. Ana? Ano oh? Alay na po na oy. Isa pa kakuan. Ay, bati Ano? na tayo eh. Ikaw, sige, ikaw. Ha? Sige na, ano? Ikaw lang. Ano ba? Picturean ti ka kay wala man kay picture Dili, ang cellphone ha. Gwapo kay ng kamera, nindot kay ng kamera. Ikaw lang, cool. Ha. Sige na ba? Sige na. Picturean ti ka ba? Sige na. Ikaw lang ba kay? Di picturean lang ti ka. Ikaw Ikaw. lang ba para masudlan ni kami. Dili, wala pa man ay mga picture gyud kay O ako. ganing unan di ti kag picture gani. Ako manggong tuyo kay kuan, gipalit ko na kay para mapuno og naong nimo diha. Si. Sige nang imuha ganing nang kay imong Dili, cellphone. kay ikaw man akong kuan, Ay, no, gipalit sige na, na ako na. Sige na, sandig ba? Ikaw lang akong picturean. Model ba pag model? Di duha lang ta. Ay, di ko magpipicture Ha? lagi, di ko magpapicture ani. Apa picture ta oy. Lagi ko. Duha lang ta. Ikaw na lang isa. Ikaw lang gani, no. Di ikaw na isa. Ikaw lang gani. Picturean ti ka be dito ka sige ikaw Ayun, na lagi, dito ayun, sige. lagi. Ha? Ikaw gani, kung picturean Di ko mo, picturean magpa-picture. gani ti ka. Dili, gusto na ako manggod niya og nanay picture imo yung naong ang pinakauna gyud. Dili na pwede. Di pwede man. Tuyo gani yung palit para imuang naong makita. Gituyo gyud ako nagpalit kay para Sige kuan na, ba, imo. mangulo ka man ka. Oy, sige na. Ano ba kasauna no nga bati kay tug kuan picture to akong keypad. Gipalit gyud ako na kay para kuan. Imuha ganing naong, kay imuha man ng cellphone. Nalangan magkakuha ang cell naong dali niya. Gipalit ko na nga cellphone gyud kay maabot og sugton ko. Bala ka. Sugton ko ni hatag ko na si mo. Kuan ba? Kuan basig gusto ka grang kana no. Si sugton. Ano po rin mong kuhan sa ko? Sa Oh, lakaw na dito ka. ganan. Sugod na sa kana imong. Palit man na yung kuan. Sugod na sa kana imong mga sa kulo-kulo diha. Lakaw. Dili ka gusto ano? Lakaw na dito kay malangan gid Sige ba? Sige ba? Sa picture ta ba? Lakaw na ba kay malangan ko diri ba? Sa picture ta ba? Dili Isa lang lagi ko. ba? Dili lagi ba? Dili. Dili ba puyo ba? Nagot? Picture ta isa lang ba?
Ay, daw nabot ang dekran. Picture ta ba? Ilagi ko. Saan ate? Ay si Uncle Ibart ni Moni ato diri kay palit Picture ka ba? bagong cellphone ba niya. Picture. Putangan na niya si Katong picture mahal, picture. katong mahal kayo ni ba? Kung mahal kayo. Nakaw na dito ba kay Pa-picture ka ta ba? Pa-picture ka ta ba? Di man Nakaw na dito ko ba? Dili man kumula ka o dili ka pag-picture ani. Kana man kay picture dira. Sige na ba, pa-picture ta ba? Puyo ba na kung igsoon Masuko ba na? Di man ko na masuko go. Masuko lagi na. Dili Hindi na dito ay na Picture naman na oh. Wala man na. Sunod na lang na ay. Wala man na Malaysia ano pa-picture na Lakaw ka. na ba? Lakaw na di magkakasabot. Uy. Kung sa may Malaysia ano magpa-picture na ta, pa-picture ra go ta. Picture lagi. Isa lang Gusto ka ikaw picture na. Isa lang picture go. Ikaw bitaw picture hindi ka. Lakaw na dito. Gapo kay ko ano, bibo biya ni. Lakaw na ba kay napa Itong kuan kayo, 12,000 kayo na palit na Pinabot ko. na pila na pila 20 mil pa na. Lakaw na. Di ba, pa-picture ta ba? Lakaw na ba? Saan na dati? Sa problema dia. Lakaw na ba? Masuko na. Picture ta ba? Picture ba? Isa lang go. Picture ta ba yan go? Sino picture ta ba? Picture ta ba? Uy, uy. Lagi pa uli na dito ba? Magsige makagpangitag samok na rin nga. Picture ta ba? Kinang uli na di makakasabot. Picture ta ba? Sige na. Lagi kul ba? Ayaw kul ba kul? Puyo ba? Mapicture Hindi ta ba? na magpauli na dito sa inyong balay. Oh, tanaw ka. Apo kay kamera oh, tanawa. Gwapo na diha. Ging nagpauli pa uli. Siya isa lang. Sa utok kag kwan? Kaisa lang Ay ba? utok na ah. Kaisa lang. Uli na dito ba? Uli na dito ba? Uli na dito. Gwapo kayo, tanawa. Puyo lagi kul ba? Tanawa. Uli na dito ba? Uli na dito Bibo ba? ko din. Sino ba? Gwapo kayo ni kamera ba? Tanawa. Ninot kay kamera oh, tanawa. Ninot kay Uli na dito, kamera. Kulbak. Isip sa ta kaysa. Kanang naka-agbay ko. Uli na ba? Na. Usa man na bay? Ano man bugos man ka bay? Pa-picture ako sa yung magulang bay. Di na bi picture tabi kaysa lang kay Nasuko na. mga Nasuko na. Uli na dito ba? Pauli na dito kul ba kul? Hindi ka makakasabot. Uy, pauli na dito ba? Ano bay pag? Buta bay bay, picture mo bay? Pa-picture man may. Matagal ra kikap bay? Pa-picture man ko sa yung manghod magulang nimo. Nabay ba picture nga patagal kuan hikap? Ka ba? Agbay raman to, wala man ko nang hika. Agbay. Nakita ko ba? Dili ba na picture si mo? Anong pugso man nimo? Wala akong gwapo man ko tayo kamera kong cellphone. Tagasa rin ka day. Taga dia Picas Barrio. Taga dia. Ug dili gyud masugot og picture si mo, ayaw pugsa bay. Sara bago ng cellphone mo? Kuan man gud wala. Katong kuan ba 12,000 nga. Cellphone? Oh, cellphone to mahal kay ba nya. Nindot kay kamera wala pa zero balance man ni. Zero balance? Aw, may problema na. Picture ko be. Dili man ikaw akong kuan si imong Bago man ka ng cellphone nimo. katora imong kuan magulang. Picture ko be. Ay, dili man gud pwede bay kay ang kuan ane naka-required ani nga cellphone babae ra gyud kuan nya. Bye. Babae ra gyud imo ra yung kuan kan ate nimo. Bawal na ko na isa man ang cellphone na mamili na. Oh, mamili ka ng, gwapa man gud kay mga ate niya. Huddo na ako naong, ang cellphone, ang gusto na ko nga, iyang naong daghan kay diri sa akong cellphone. Huddo na ko ning kuan, tugig ani. Di ba, picture ko ba? Dili ko sagyo. Basta na no. Dili Sige lagi, na, sige na, sige na. dili lagi ko, bay kay, imong kuan ba ate, gwapa kayo, siya lang unta. Picture ba? Dili na sagyo, kaisa lang mo bisa po sa. Dili lagi pwede bay, dili. Bahawa na ko dire. Bahawa ka dire o bunalan ti ka. Ha? Grace, mobalik lang ko Grace. Sa papospos ka? Grace, mobalik lang ko ugma Grace. Bahawa na ba? Ha?